Mayong buntag. Ayong buntag. Unsa may atong ikalagad? Oh. Imong ang imong pangutana, bro. Oh. Tubagon tika. Sige daw, asa mabasa sa Biblia Nasa ang bata dili pwede bunyagan? Oh. Naadira sa nag-comment ko Hebreo 3 versikulo 15. 3:15. Basahon ako ha kung nabay statement diri ang bata dili bunyagan. O ha. Ang giingon dira, bro. Bro, paminaw, ang giingon diha nga kung ang bata gatas pa lang gina niya, dili pa na makasabot unsa maayog dautan. 3:15 daw. Sa ato pa kay ang giingon diha sa Juan 3:3, ang giingon diha sa Juan 3:1 tika 5 may tungod na sa pagbunyag nga ang pagbunyag sa tawo kanang maginulsol bitaw kanang nasayod siya ba ipakita mo na kanang nasayod siya ba kanang maginulsol ba siya ba bro basahon ako 3:15 ha. Oh sumala sa giingon sa kasulatan bro. Basahon ako ha 3:15 sa Hebro ha. Sumala sa giingon sa kasulatan kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw ayaw patigahang inyong kasing-kasing sama sa inyong pagsukol kaniya. May bata ni bunyagan nga wa man. Hebreo 5:13. Sa ato pa dili ni mao imong giingon nga 3:15. 5:13. Dili mao ning 3:15. Dili, Hebreo 5:13. Nasayop ka. Wala ko sayop, mao nang gilitok. Mang litok yung kang Hebrohanon 3:15. Tanaw dia sa comment. Naman dia sa comment. Ingon dia ka sa karon imong live. Hebrohanon 3:15 pagbasa na ko kay di man mao. Nya karon daga na pugag 5. 3:5:13 dia. Wala ko ni dagan. Tanaw dia sa comment. Papangan sa comment dia. Ang gatas bata pa. Ani? Og walay kasinatian bahin sa maayo og dautan. Wala man lagi gingon bata dili pwede bunyagan. Paminaw bro, paminaw. Kay ka na nagpamatuod na ang bata. Paminaw sa paminaw. Gingon diha ang bata dili pa siya makasayod dun sa maayog dautan kung gatas pa lang. Ang giingon man diha sa Juan 3 nga maghinulsol ka mo og magpabautismo. Naa diha ang paghinulsol. Unsa man paghinulsol sa bata kay dili pa man siya kabalong sa maayog dautan, di ba? Nakasabot kasi mong gibasa wala. Kasabot oy. Naraman din na. Kanang pag-ingon diha nga ang walay kasinatian bahin sa maayog sa dautan, pasabton ta. Wa man jud kasabot ana. Kung aktual nga sala, ang bata di gina kay balog sa maayog sa dautan nakabalo manglibak. Di gina kabalo mangaway, mupatay, mangawat. Pero ang naa sa mga bata nga mga puya mo pag-anak kadtong sala nga panulundon original sin. Utoy lang katon das bunyag. Tama man ang giingon sa Hebrohanon 5:13. Nga walay hibang kaaga no sa mayog dautan. Alang-alang kay baw din na bata ko sa kawat nga wa man. Nga kanang ingon ni mga nasa San Juan 3 nga maginulsol, katong mga dagko pahinulsolon to ni mudaan. Kay ang paglitok ni Kristo adto ay sa bro, ang mga dagko pahinulsolon daan. Kanang maginulsol. Di ba? Kanang masayod ba? Di ba? Katong mga dagko. Pero kani mga bata unsa may naas bata? Sala nga panulundon man naas mga bata original sin. Nagmamatay na bata nga walay bunyag, malangit na. Sanggol. Ha? Pagmamatay. Sabi yung mabasa nga mabasa diha nga ang bata makasabot na mga sanggol makasabot na sa bro, wala lagi tay problema anang dili pa lagi na bro. Kumingon ta nga sabot ka ng bahin sa pagtuos Ginoo. Dili pa lagi na nato matudloan bata pa man. So unsa may naaday dana ng bunyagan ang bata karon? Oy pamina sa. Unsa may naana mga bata nga bunyagan man? Sa rason
nga malangkat ang ilang original nga sala aron mahiusa sila ni Kristo. Unya na natudloan ni budako mohantong na kay kanang maninoy ug maninay ang mga bata para mo guide na nato aron bugtubo na silang maayo. Oy, Totoo pa bro, wala jud mo nagsunod sa sa biblical nga nagsunod gyapon kay naa man na San Mateo 28:19 bunyag ay tudlo. Oh. Mabunyag ang matudloan ng mga gagmay kanang sanggol. Dili pa lagi Sila na ba, mo sulay tudloan daw, kung say maayo kung say dautan kay bata pa man. Pero ini kadagko ana ba kanang nanay oy. Bro. Kanang nanay Paminaw sa. minaw ni. Paminaw sa. Duha gud la ka sulti diha. Pag hinulsol mo og magpabautis mo, asa man diha ang paghinulsol, bro? Diba? Asa ang paginulsol? Klaro ana. Sa Klaro mga ana. nagko lagi na siya nagka-repair. Lagi. Kaya at that Lagi. time nagisulat Ang- nang ni ang bunyag, bro, paminaw, sa paminaw sa ba? Paminaw, bro. Ana. Paminaw sa paminaw. Bunyag, Magaling bro. nabasa. Di na siya. Naminaw man ko sa imo ha. Sige, ikaw sa. Oh, asa may sitas mabasa sa Biblia nga niingon si Kristo nga di pwede bunyagan ng bata, sitas. Naibalo ka sa sa kay ni Kristo. Bro, sitas Kung ang biblical ka gipangita. na, kung biblical, ay paminaw sa. Kung biblical pa na, mismo mismo si Kristo, anao nang nga naman ingon ni Kristo diha sa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 15 nga mauni ang kabubuton sa Ginoo nga nagpresentar man siya nga pagpabunyag nga siya mismo ang kung sa ato naguna kay ingon pa diha sa basa daw bro kung basi wala nimo na mabasa. Bro, ang akong gipangita, bro. Kapitulo 15. Bro, Nga mauni ang kabubuton sa Ginoo. Itugot ni karon kay mauni ang kabubuton sa tuwa pa kanang pagpabautismo nga dako na kay dili man bautismoan si Kristo nga sanggol pa lang. paminaw ba? Ang akong gipangita naa ba jud kay mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga ang mga bata dili pwedeng bunyagan. Naa o wala? Ang naa sa Biblia sumala sa Yes or no kabubuton lang? sa Dios. Yes or no? Ang ingon niya basahan na lang para masayod ka. No. Yes or no ra bro? Naa ba'y Juan mabasa sa kapitulo Biblia? 3 bersikulo 15. Uy, paminaw Ang ka. kabubuton Simple sa instruction Dios. cannot follow. Naabay mabasa sa Biblia nga ang mga bata giwalid yung Kristo ha nga ang mga bata ayaw ninyo bunyagi. Naawala. Wala na mabasa bro. Awa man di ay. Pero ang giingon diha na ay kabubuton sa Dios nga gipresentar ni Kristo nga mauni ang susbaranan. Mauni ang karakter. Mauni ang karakter sa matuod nga pagbautismo. Kasabot ka? Karon Mao na. bro. Kay wala man day mabasa bro. Kinsa may gawali ana bro nga ang mga bata dili pwede bunyagan. Paminaw sa. Kami nagsunod mi sa kabubuton sa Dios Bro, kung wala unsa ko, ka mga unsa tanang nga biblikal nagsunod mo sa kabubuton. unsa nga biblikal nga Uy. pagbautismo Wala ko unsa mga gipakita tanag. ng karakter. Maminaw sa ba? Wala ko mangutanag nagsunod ba mo sa kabubuton. Ang akong pangutana, kinsa may nagwali nimo ana o gatudlo nimo nga ang mga bata dili pwede bunyagan nga wa man day na mabasa sa Biblia. Si Pedro ug si Juan. Gitudlo ba ni Pedro Juan nga dili pwede bunyagan ng mga bata? Bro, gitudlo Wala, ba ni, ilang ni gitudlo? gitudlo ba ni Pedro og ni Juan nga dili pwede bunyagan ng bata? Paminaw sa paminaw. Yes or no lang? Ang ila gitudlo diha, ila gisulti. Maghinulsol mo og Bro, magpabautismo. wala lagi ko mangutanag magpabautismo ba magpabautismo. ulo nga paghinulsol. Ang ingon god nimo nga Pa, mga apostol si San Juan mo Maghinatagan ka natudlo og si Pedro.
dili jud maghinulsol ang bata. Bro, ang akong pangutana ba, Mm. gitudlo bas mga apostol ni San Juan o ni San Pedro nga imong gipasangil nga di pwede bunyagan ng bata? Ang giingon lang diha, pag hinulsol Yes or no? Gitudlo oo, wala? Yes or no lang? mo. Yes or no? Ang gitudlo diha, Bro, Mao pumunta ni. na ko sa gitudlo. Yes or no ra? Gitudlo, no? Gitudlo ba na? Yes or no? gitudlo. Ha? Pag hinulsol mo og magpabautis mo. Okay. Kahit gawa, Kadali lang nga kay nawala atong tingog bro. O ulit sa sige. nawala mang volume sa atong kuan. Microphone ano man eh. Sige. Microphone. Alright ani. Okay bro, gitudlo ba na sa mga apostol nga ang mga bata dili pwede bunyagan? Yes or no? Sa balik. Gitudlo ba sa mga apostol nga dili pwede bunyagan ang bata? Yes or no? Gitudlo bro, kay ang giingon diha, pag hinulsol mo og magpabautis mo. Sige. Asa may panudlo statement gikan sa mga apostol nga dili pwede bunyagan ng bata? Asa man? Instruction. diha. Instruction na. Ayaw ko Minaw tubaga ka ng sa hinulsol. Sige. Gitudlo man ka na. Wala di ano diha Gitudlo man ka. Asay tudlo karon sa mga apostol nga di pwede bunyagan ng bata. Go. O gani, gitudlo gani. Man sitas. Dili na naton dugangon. Dili na nato dugangan ng Biblia. Gitudlo man ka unsa may Hinulsol sitas mo, mabasa. magpabautis mo. Gitudlo man ka unsay sitas mabasa nga ang mga bata di pwede bunyagan sigon sa panudlos mga apostol. Ang Biblia dili na naton dugangan. Mo lagi. Ang giingon diha, mo lagi. og magpabautis. Dili man ka pwede dugangan ingon ka nga nagtudlo di ay ni mga apostol. Asa man karon mabasa sa Biblia gatudlo ang mga apostol. Sige. Paminaw sa balik ko nako. Ang ilang gitudlo diha ay lagi sulti magpabautis mo. Pag hinulsol mo og magpabautis mo. Na ang pulo nga diha na pag ang pangutana diha Say, ang bata magka bro. hinulsol ba? Wala dili man ni it's all about pag hinulsol. Kay wala man ta magisgot dire kung unsay qualifications bunyag maginulsol bag dili. Bro. Ang atong Paminaw issue ba, dire bro? karon bro, ang atong issue dire karon ato bang atong subject matter is atong i-point out kung naba jud ning mga bata apil sa bunyag. Karon asa may statement sa mga apostol nga di pwede bunyagan ng bata kay para mutuo ko. Wala bisan tan-awon nimo bro. Bro, Ay wala man di agad mabasa nga giano diha pero naay mabasa diha nga gipakita nga wala gid ay karakter statement bro. Wala statement. pero naay gihatag diha. So bro, wala Kung naay gid ay wali ang nakapagsagot, mga bro. apostol nga pwede bunyagan ng bata. Yes or no? Pwede bunyagan ng mga bata, wala man diyan nakasulat gyud. Wala statement nga dili pwede bunyagan ng bata. Tama ba? Ang giingon diha bro, naay gisulti diha nga sa Hebreo Kapitulo 5 versikulo 13 nga ang bata palang dili jud na sila Wala makasapot lagi bro, ayaw og na basahan ang imong Hebrehanon 5:13. Maayong kautan. Wala gyud maghisgot na bata di pwede bunyagan. Pero kung moingon ka nga bata makahinulsol bas aktual nga sala o kanang aktual wala di muna pasado ka diha. Pero wa may gingon di pwede bunyagan ng bata. Bro, may buntag bro kinsa man ni sulod. Buntag bro. Sa may Pwede. pangutanan nimo aning isa. Kitay sa na ako'y gi state diri sa kuan. Na ako'y gi kay sa kadihan nagsigpang pang cellphone wait lang. Na ako'y gi send nimo bro Eugene nga
nakoy gusto ipangutana ni niya, wait lang ha, kay ako pangitaon. Ilargo na lang na bro, ilargo na lang sa imong pangutana bro. Okay. Nakoy pangutana ni mo bro Renel. Kaya paminaw ha. Ang Hebreo 5:13 naghisgot sa spiritual maturity sa pagtulunan o dili sa bunyag. Wala ba na naghisgot og bunyagod? Ang uban Kristiyano dugay na motubo sa pagtuo pero gatas gyapon sa pagkaon. Ang pangutana nako nimo, asa sa Hebreo 5:13 giingon nga di pwede bunyagan ang bata ana? Paminaw. Pareho lang mo ni Eugene. Paminaw. Akong giingon diha nga ang Wala lagi bata, bro, wala bro. ang gatas pa lang, dili gud makasabot og maayog dautan. Wala lagi Mao na, ni, bro. Wala bro. ang giingon pod sa may tungod sa pagbautismo, pag hinulsol mo og magpabautismo, akong ginapoint diha nga ang bata dili makapaghinulsol. Tungod nga dili pa sila kasabot kung unsa maayo og dautan. Pero wala ko giingon diha sa Hebreo kapitulo 5 bersikulo 13 na naa diha ang pagbunyag. Ang akong lagi na point diha na dili sila makasabot og maayo og dautan. Didto refer ang akong giingon diha sa Juan 3 kapitulo 15 nga giingon man diha nga kabubuton man sa Dios nga ang gipakita nga karakter ni Ginoong Hesus diha sa pagbunyag. Kasabot ka o wala? Ayaw ko, ano ba, ipit-ipita ba sa inyong sistema ba? Kaya ang akong ginaingon diha nga sa Hebreo kapitulo 5 bersikulo 13, paminaw ha, parang kasabot ka. Na ang akong ginapoint diha nga dili ang bata ba, paminaw ha, ang bata dili makasabot og maayog dautan. Wala ko mag-ingon diha nga kay tungod sa pagbunyag. Dito ko nag-refer, dito ko nag-ingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 15. Kasabot ka? Sa Juan kapitulo 3 bersikulo 15. Oh. Ingon man diha kabubuton man sa Dios. Supa ko nimo na. Kay mo na akong pangutana. Ano giingon diha nga kabubuton na sa Dios? Supa ko na nimo na. Yes or no? Taysa. Unsa pag-ingon ni mga bersikulo? Juan kapitulo 3 bersikulo 15. Juan Nga kanang gipakita ni Kristo diha sa pagbunyag mauna ang kabubuton sa Dios. Sa akong pangutana. Supa ko nimo na yes or no? Astilan. Ang may giingon diri sa Juan kapitulo 3 bersikulo 15 di ay aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Malamang kuan kata ha. Bro, mangutana ko ani ni sa Laro pa ana. kanang sa Galacia 3:27 bro nga ang bunyag kahiusahan sa atong Ginoong Hesukristo. Moyon ka na bro. Aminaw, bro Eugene. Kay murag wala ka pa ni ano ba, makatonton ba? Moyon ka yes or no? Ang giingon diha, Moyon ba ka yes or no lang? Asa nimo nga teksto bilngon ana. Wala jud diha bata. Di ba wa ko mangutan na gunabay bata. Moyon ba ka anang statement ni San Pablo nga ang bunyag kahiusahan ni Kristo? Muyon ko pero wala bata. Okay, sige, moyon mo ka. Kaning mga batag, mga matay nga walay bunyag, may usa ni dili. Maminaw ha. Maminaw. Diba, magabantay ka diha sa Direct to the point lang, sir. Ah. Direct to the point lang. May usa dili. giingon diha. Maminaw ha. Unsa giingon diha sa Sir, direct to the point lang akong pangutana. Nag-ingon ang Galacia 27. Paminaw sa ara. Nag-ingon ang Galacia 3:27. Ingon dere. Gibunyagan, gibautismuhan kamo aron mahiusa kang Kristo. Ug busa nakaambit kamo sa kinaya ni Kristo. Sa to pa para makaambit as kinayang Kristo, kinanglantag mabautismuhan. Pangutana, kung mamatay ning bata nga walay bunyag, walay bautismo, makaambit ba ni kinaya ni Kristo? Yes or no? kanang ano
kanang giingon diha. Yes or no? Yes or no? Paminaw sa. Direct to the point. Ayaw nang explain. Yes or no lang. Diretso na bro, diretso. Paminaw sa ba kay mo nang inyong kuan nga dili mo maminaw ba? Balo kita nga ang bata dili kasabot og Sir, yes or no lang. Diba? Yes or no lang. Wa ko mangutanag nakabalo ba na ko sa dautan dili? Ngutana. Ang giingon ni San Pablo nga ang bautismo makaambit tas kinaya ni Kristo. Paminaw sa. Tapo ba kay Direct to the point lang, yes or no? paminaw ba? Kung di pangutana niya, tubagong tarong. Tubag mo ko tarong. Oh, ito bag. Yes or no lang. Yes or no. Kung mamatay ang bata nga walay bautismo, makaambit ba siya sa kinaya ni Kristo? Yes or no? Direct to the point. Ayaw nag-explain. Bakit na? Asa mabasa nga makaambit kung mamatay ang walay bunyag? Mo ni bitaw paminaw sa Asa mabasa, sir? Sir, asa mabasa? Sita sa Biblia. Nga kung mamatay ang bata nga walay bunyag, makaambit ra gyapos kinaya ni Kristo. Sitas. Ako sir, talagsara ko mo mangutana sir, pero ug ako'y tuyuan nimo. Pasensya na ha. Sige. Oh, paminaw sa okay. Please. kanang bata. Hatag na yung sitas. Ayaw nang kanang bata. Hatag og sitas nga ang bata mahiusa ni Kristo kung di mabunyagan. Bisan namatay. Sitas, hatag. Kanang bata bro. Sir, direct to the point sir. Sitas, asa nga sitas mabasa. Nga pag mamatay ang bata walay bunyag, makaambit ra gyapos kinaya ni Kristo. Sitas. Direct to the point na lang ta kay explain na nang layo na nas tinuod. Sa bro, sabi bang ka? Unsay sitas mabasa sa Biblia nga pag mamatay ang batang walay bunyag makaambit ra gyapos kinaya ni Kristo. Nilayas. Nilayas? Oh. Atay, na. Di,